Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Na nasa siya, naniid na to nga nagsulti. Onay na to. Dili lang ta magpahalata nga to sa siyang kibantayan. Labi siguro bisag usa na lang tingali ang igireport ang tawhana nga to ni Major Gaspar. Unsa kay maayo, og hukman ko ng tawhana sa kamatayon. Miss Glina. Pikal na kay ko anang butske. Maayo ng bukan sa tawhana. Ayaw, pasagdi siya. Nagdaho magud ng tawhana nga tuhuan siyang Major Gaspar. Magkalagot gud ang tawhana. Kita pa'y noon mo ikipanid-an? Ha? Unya ka lang yun. Panid-ala sa punya nato ang iyang diskarte, Miss Glina. Nakasuway ka na bagpatay og tao noy nato. Kung pananglit itugot sa higayon, kaya mo bang pusilon sa o ka ng tawhana? Ha? Noy nato? Hello, Major Gaspar. Usay kinakiriyas Baluartes, mga dragon. Okay naman, Major. Hapsay og malinahon. May napalidaan ka ba niya ng noy nato nga posibleng traidor? Oh, Major Gaspar. Tapagalan, nga ako pakutan, Klina. Mas nakaila ka ni Noy nato kay kanako, Major. Og nangutana ka man ana nga rin ako. Pues, ingnon ko ikaw. Nga kasaligan siya. Og wa ka masayop nga misalig niya. Aha. Salamat, Klina. Ayaw na lang kini og ipabot nga to niya. Itingaliw niya og malain. Okay, Major. Pero may mo ba nga akong masayran? Kung nganong nakapangutana ka na ako niya ng bahina? Kuwan lang. Nag-evaluate lang ko. Naniguro lang ko na wa bagyod ko masayop sa pagsalig na ko niya. Naabay mi daot niya nga na nimo, Major? Klina. Kalimting pangutana ko nimo. Pasaylo ang nga nang hilabot ko anang bahina. It's okay. Huwag ka na problema. Ikaw ang giisip kong tuong kamot. Mas nisalig ko nimo, labaw pa kang bisan kinsang dragon. Sud sa organisasyon. Salamat, Major Gaspar. Laghangig kayong salamat. Paminaw, Glina. Major, Panid ang kalihukan ng dragon. Ngaginganlan og Budski. sige. Ako nang buhaton. Gusto ko. Nga ikaw mismo mo'y mukilati sa iyong pagkatao. Kaya dili ko gusto mo silot og dragon. Nga dili na mo matuod nga traidor. Pues karon pa lang, sultihan ko ikaw. Nagtimbang ka og tao apan ni sobra. Og naibaw ka na og unsay buot na kong ipasabot. Major Luisito Gaspar. Posible na siya dahil mabitig sa iyang kagaling litag ka na si Budski, Miss Glina. Posible yun. Nga musumbalik niya ang mga info nga sikretong gifeed ni ini ngadto sa Major. Ni nato. Ya, Miss. O siya mong plano niya ng tawhana. Gusto kong ipakita mo sab sa Major nga makamao kasab di ay mo patay noy nato. Kusinero akong trabaho din Dili hitman. Pues, ipakita nila nga kaya di ay nga mahimong hitman ang ilan nilang kusinero. Makamao ko niya ng buhata, Miss. Apan sa akong edad karon, likayan na nako ang paghimo sa ingon. Ni nato.
Nakailagid kaayo nako siya gaon, Pinchak. Og dili sa panghambog, miss. Kaniadto sa among panahon, gianggaan ko og haring gangis. Apan usbon ko, naglikay na ko sa paghimo sa gusto mong may tabo tungod sa akong pangidaron. Oh, dili ko may masayop. Nakailakay ko ala niya. Na, misakay na siya siyang motor. Walang damha. Kiapot yun ang atong masigkadan, kagaw. Kalmado ra siya mipadagan sige manihon niya motor. Wa pa siya may baw. Nagisundan ako siya. Bisag asa ka paingon. Sundan tagid ka. O kung itugot sa higayon, hukman ko ikaw sa kamatayon, kagaw ka. Paingon siya sa gawas nga bahin sa sentro ni siyudad. Sige. Sige, Kyod. Dadagi ko sa mingaw kayong dapit. Aron adto ta dito unya magtigi. Oh, ikaw rin malagang na uli. Asa mo day si Misael, ha? Mo ni pangutana nga si Argy makatubag, Miss Aliyah. Kaya ang tod karon, huwag gina ko siya makontak. Unsay buti mo ipasabot by Sarge? Pagawas na ko sa grocery store, ma'am. Huwag man siya rito sa giparkingan niya, sa sakinan. Pero, imposibleng biyaan kanya kung way igong hinungdan, di ba? Paminaw, ha? Paminaw. Ako'y nisod aron mamalit. Gitunol niya ang listahan sa mga palitunon o ang kwarta, miss. Moto nga, paguman, igawas ko dito ko dapit sa parkingan nga diin adto ko niya waton. Pero, huwag man dito ang sakinan. Og siya sa dwa. Bisan, yun sa nagkukontak yung numero sa cellphone, di magiging mo kontak. Ang duwagi ka numero, di gin makontak. Ginoo ko. Imposible ka na by Sarge. Nabala ka gani ko. Pero, wakulay may mo, gawa sa pagsakay ng law taxi, aron mapauli na ko din eh. Uboy-uboy, bibigyan akong gikumpra. Napay bugas nga usa ka sako. Asa mo di ka paingon si Misael? Asa mo siya paingon ni mga oras, ha? Nagduda ko, miss. Basin og nagdali siya sa pagbiya kay may namatikdan siyang presensya sa kaway. Unsa? Ginoo ko. Unsa man, Miss Aliyah? Mulakaw ko? Aron akong pangitawon si Bay Misael? Manawag man kini siya. Ka di maglag-lag. Hello? Mansyo! Naunsa ka, Mansyo? Uy, ngano ka? Karon murag wala gyud. Kabantay gyud ko, wala ko nasabtan. May pag-imo nang gi-text, masabtan pa nako ug ako mabasahan. I-text lang imong tuyo nako, Mansyo. Ha? Sige, bye. Unsa ka to siya? Unsa ka ni tabo ato niya? Aha. Baya, wa man mag-text. Ayay, urag lain na nida. Kumusta, Mansyo Amang? Miapil ka magsukarap nining gimaniho ni mong motorsiklo. Kuman mi sarasay. Bisan sa imong apan, pero delikado kang klasiha sa tao. Kay kriminal ka ug pinangita sa balaod. Anamon ko kamo mga hinanib sa kagaw nga Major Gaspar. Usara ka bala ang ipabawon ko nimong ngadto sa laing kalibutan. Aron dili ka mabugatan sa imong biyahe nga wa na'y pagbalik kagaw.
Usa na sa pagkadaotang sagbot sa katalingpan ang napapasad dagkway ni kalibutana. Ah. May nanawag siyang cellphone. Naasim bulsas kasones. Ako kwaon. Hello? Mancho? Hello? Tingog ko'y! Bangag sa ilong! Nga nung wa ni mo i-text ang imong tuyo, ha, Mancho? Tungod kay bugto ng tag-iya nining cellphone nga imong gitawgan, Major Gaspar. Oh, uy. Kinsa ka? Ako, ang Escuadro. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.